Duque. Reklamo sa kuryente kantapulog na. Nagkalisod ang matang sa pagpanginabuhi. Nagkainit ang kontrobersiya. Mao kini ang dagway sa Malapascua Island, kung diin gidugok sa mga turista gumikan sa kanindot sa maong dapit ug taas nga ranking sa diving. Usa kini sa mga dapit nga gihimong tourist destination dinhi sa Subo. Apan bisan pa man sa kanambuan nga naangkod sa maong dapit, wala usab ka pumi ang mga kontrobersiya nga nagpanuyo niini. Ang mga residente nang reklamo kabahin sa dagan sa kuryente. Sige lang paano namong kuryente, sila maglikramo ani among kuryente dinhi kay dili magkadimaw ilahang serbisyo. Dili maayo ang serbisyo. Sa kabuan murag musiga ni mga 20 days. Last month, mga July to, katunga ragyod mga half month rato ang kanang service niya. Usa minangutana kung unsa ang hinungdan sa mga reklamo nga among nadungog. Gisubay una namo kung diin nagikan ang maong subormo sa kuryente. Murag 1996 siguro kay kung ibawa na siya may nagtabang sa among kanang mga poste, minlayan sa kuryente. Ya, katong among kapitan sa una kay doon among Toyota ang iyang asawa. Murag gidunit na nila sa gibutangan ng warehouse sa mga kuyos. Una siya pero nagsugod dito sa kang Congressman Martinez kung kailan ni board member sa Limbangon. Hantod, ipulihan, huwag na ko mamakinan eh. Kining Gobyerno Pablo Garcia. Tungod sa mga yungungo sa katawhan sa maong dapit, natukod ang Barangay Power Association nga maoy bugtong naghatag og kuryente sa Malapascua. Naduma ang Barangay Power Association pinaagi sa paghatag og makina ni Martinez uban sa tabang ni Pablo Garcia og pag-donate og yuta. Ug tuod man, nahimuslan ang maong asosasyon. Ug sa wa madugay, nigawas ang mga nagtagong kontrobersiya mahitungod sa kuryente. Reklamo dire, reklamo dito. Ug tungod ini, mipaubos og investigasyon ang grupo ngadto sa mga residenteng dunay koneksyon sa kuryente sa Malapascua Island, Lugon Barangay Power Association. Dili maayo ang serbisyo. Kay dili magkadimaw ilahang serbisyo. Kay musiga raman sila og kanang kuan lapas na sa ilang termino nga oras. Maningil na sila ilahang pabayad sa amoa. Dapat kung ilaha maming hadlokon nga dili gani mi makabayad sa insakto nya dayon mo ingon silang putulan mi, dapat nakahibaw sila nga insakto ba ang ilahang pagserbisyo, makatarungan ba ang ilahang panghadlok namo. Ug tuod man, sa unang gabi sa among pagbisita, mao kini ang sitwasyon sa Malapascua Island, pasado alas 7 na sa kagabhion. Usa ka tindera nga si Nancy ang mibutiyag sa kasaypanan sa Bapa. Ang ila sa una ko ang ilang kuan nga oras at size manggod niya. Karon murag lapas naman sila moabot na gali usay alas 7. Gabi na kay mo. Kaya ako nagogoy tindahan niya magyaw-yaw gali ko og kanang dugay musika kay ngitwit kuya kay dire. O gibisita sa grupo ang mga tao nga nagduma sa Bapa aron pagtataw mahitungod sa mga reklamo batok sa kuryente. Dili man na ingon sa way klaro serbisyo. Klaro ang serbisyo except nga maguba lang. It turned out we lost mga 34,000 or something like that, 30 plus. For the first month of operation, ni back down o balik ang packet because surplus lagi. So nasa mga diferensya. Doon na ba'y kanang increase sa kanang price sa product. Mawa nila ma-anticipate. Unya, naglisod sila, was sila ka-adjust dahil sa power rate. Ito mo lagi kay maluoy sa mahal. Aron pagsuta og pagtimbang-timbang sa mga reklamo, gipangutana sa grupo kung pila ang bayranan sa kuryente. 612 kilowatt hour naman. 600. Tapos 6 hours lang. 6 to 12, 5 hours lang kaya 6 to 11,
6 p.m. to 11 p.m. Titintos good niya. Kanar makaon na mo. Tag 5 kilowatt-hour lang niya. Mabayad lang sa kanang 550. Pagkatuki sa nahisgutang presyo sa bayranan, may paubos ang grupo og konsultasyon ngadto sa ERC o Energy Regulatory Commission. Matod ni Attorney Joel Buntuyan, head sa ERC, nga wire record ang bapa sa Malapascua Island sa ilang opisina. Miingon siya nga matawag kini og illegal ang pagbungat sa mahal nga bayranan sa kuryente tungod kay wala kini permit of approval gikan sa ERC. Sa maong kasayuran, gipangutana usab sa grupo ang presidente sa maong asosasyon kung unsa ang ilang gihimong basihan pagpaningil sa maong bayranan. Doon na ba'y kanang increase sa kanang price sa product? Gawa nila mantis. Hindi mo ito kay di ka man ma-register. Kay sili. Kay ako man sa kooperatiba sa Siliko. Ito nga. Hindi ka nara. Sa nabutiyag nga di makiangayong paghatag og bayranan sa kuryente, gituki pagbalik sa grupo kung unsa ang gibati sa mga residente. Ako naglagod jud ko nga sigurong kog sukot nga kanang tinuod ako may kabayad man ko pero ako lang langay-langayon kay sama nang ilahasang serbisyo nga wala jud taon nagka-dimao ilang serbisyo kuwang-kuwang jud nya ako sa taon siyang kuan-kuanon sa pagbayad bisag na ako kabayad bisag pangita na namong ibayad ana pero amo na nang gipusan nga para ibayad sa kuryente oy. Kasagaran mo ro discourage naman ang uban nagpaputol naman lang ano lang sila ingon na lang sila ana ang unay lang desisyon. Pagpangonsulta sa grupo ngadto sa kapitan mahitungod sa mga reklamo mao kini ang iyang gisulti. Tungod lagi kay surplus man ang atong makina. I think kinahanglan gid nato siya nga ipa-rehabilitate ang machine nga mahimong siya nga top A kanya kondisyon. So, tingnan akong suwayan o kumbinser ang akong mga kauban nga maghimo o sa ordinansa nga mag-regulate sa operation sa kiniganing bapa. And then, mangita sa tagpaagi nga makapangayo ta o ayuda sa gobyerno din makahatag sila og igong kwarta para mapatabangan nato ug pa-rehabilitate ang baba. Mao kini ang katapusang bahin sa mga investigasyon. Tungod sa way klarong sistema o serbisyo sa Barangay Power Association, nibus nga sa 250 ang kaning 600 pesos nga bayranan. So sa karon murag kontento nami kay ila magi pabus-ubusan ang ilang kuan, ilang kilowatts. Mao ka to 250. Ang eksisa na kilowatts hour mo na 60 pesos. Niubos ang bayranan sa kuryente ug migamay sad ang consumer niini. Kasagaran mo ro discourage naman ang uban nagpaputol naman lang ano lang sila ingon na lang sila ana ang unay lang desisyon. Apan adunay gipaabot nga mahimong sulbad sa problema, mao ang bagong gitukod nga Power Source Incorporated sa Malapascua Island. Oh, that is supposed to be the firm nga mo supply og kuryente sa ato dire. If you want to develop Malapascua into a world-class tourist destination, then we have to have infrastructures like water supply, stable water supply, water system. We have to have adequate supply of electricity. We have to have good ports. We have to have good roads, etc. Gipanghinaot sa mga residente nga mahimong makiangayon ang paghatag og serbisyo sa Barangay Power Association. Ako yung kasulti nga unta kanang ila lang tang tarongon og serbisyo. Kanang nga di sad milugi ba? Di sad sila lugi. Ako kasulti ana nga may medyo unta nga kanang sabukan ba kay. Ang minimum. Kaangayan ang kinahanglang barugan. Pagiusa angay batunan. Kalambuan alang sa tanan. Ug mao kini ang kinatibuk-ang bahin sa MBK operation. Maalagarong nagserbisyo kaninyo. Matinud-anong may paambit kaninyo. Kamatuuran ang among gihatod kaninyo. Daghang salamat ug maayong adlaw.